Musical scoring, Eli Palacio. In your nose, parity script kan parity drama, tigayim yo JENA ALMOITE. Isagsagot kada kayo dahito YouTube channel, JENA ALMOITE Drama. Agyaman kami manen, God bless kada kayo amin. Manang Bianang! Hello kagayam, naragsak nga oras tayo amin. Welcome to my YouTube channel, JENA ALMOITE Drama. Manipod ka ni Cubs at Bergie, san naapod no anagan, tintay drama ita. Dear Manang Bianang, nabisyo ti amak, no addamadamag na nga inuman, wano sugalan, mapan. Nagagayat nga trabaho ngam ti pakasurunak, pagbisyo na ti sweldo na. Katap no nalawag ti amin, rogyak ti agsalaysay. Ay, umanda ni man ang tipista. Insa ba kayo? Kahit, apay ko mano madalay. Tapno adaman pagbulak-bula maun, kasta. Isan mo ta. Nabayag tupay na jak nagbulakbol. Napayag nga. Kano hindi na panlalawas jay na uday, apa nagbulak-bul mau. Kati subat, nabayagan. Hindi pala na panalawas na jay. Ayan di sweldo man nagkarpintiraw. Tasyak ti mangidulain. Nakaduli na yun. Sana man ano na jay. Ay na, sito. No adda pistaan, maibaws ti kwartab. Napanan ni Tatang Nanang? Ay na, piyesta man rin ti barangay tayaw. Iswa sigurado, adda man ni di piyestaan rin. Ay, nakamarangpang man ni jayan. Anya, ay una yun. Katay sweldo na kanina na karidad ngay. Intod na kada kayo? Saan? Una na, nakadulay. Agam da patyan. Intugo na laki di sweldo na. Makapasuron, jay amayaw. Ay, sige, tabaunak manja po ko yun. Sukunan na ni Tatang. Tapno saan man na may pasubo di sweldo na. Adeng, arak man. May sa akis. Ta para manakman na ito'y kakanuak. Ala, Lolosito! Lolo! Priya, apa yung adlakan nito? Binaunak ni Nanang! May kayo kanuyawid! Tama nga, no, agbartak kayo manun! Ay, agawid kan. Agawid nagtaon no madamdama. Agawid tayo na, ha? Dua tayo nga agawid, Lolo. Maudi ak, umunakan. Sumaruno ak matla adagos kan ka apaw. Wala, mapan kan. Adto, ti igatang mo iti kanam. Basta agawid kan. Grabe ay, gumawan pa ilagay ang mamanakaw. Ay na, di yun namaan ti panagawid na. Aginggat saan amalpas ti piyesta Nanang. Ay, na yun tikas jay nga ramid ti amayaw. Inlaklakay dan, tikas jay nga ugali na. Ti kinawulwul na. Imbakbakit kumay ti agkon-kon si misyon. Kano nga tayo nga gibos tikas tao, yakalbaryaw kanakaw. Ay, mawatak tirik na yun Nanang. Amanyangay. Numutungtan tayo ni Tatang kaslayad adda na mo ti agpapaanawa. Muun nga ruda, di nagbayin na dyan nga mayaw. Isunsamot ti kalakayan da nga artak dito'y lugar tayo. Nagre-retire, nagiti artak, kan sugador, nagiti kataob na. Agam, isaw, di pala ag-retirement. Iso nga, isaw, ti kalakayan da amin nga dito'y lugar tayo. Naku na yun Nanang. Nagiinom da ni Tatang tikas labos da ata iso mga rod ti kalakayan. Di agbain na. Imbis nga isuro na dagiti babaraw si tinasayaan. Saan? Sa makikadwa nga ginaw. Sa tidyak kayat. No ada pa dagiti na makisusurot mal. Ay, ngala, agnakam tulatan ni Tatang. Mauman tumot lang itikas tingar aramiden na. Ramanam ka di dahito tapay nga inaramid di manugang kaw, marensa. Ay, amo na gayam ti agaramid iti kasta. Kawan, kasta tararamiden day di lugar da. Nagimas ka, ramanam Saan na yan napaiti kasta maray? Saan? Depende iti agaramid day ta.
Nasamit day tao. Mabitla nga. Ramanam nga mentap no amom. Alaman lang pagbigyan ka, mariminggay. Ay, natamaan anak sa mo dyan, mare. Agrigos mo dyan, di ba nagkita? Ibusan takit ni dayto ta. Saan matla kaya't nagite kabalay ko dayto. Makabarte mo gayam day tamare. Sana balay ta italaang mare. Di oray tulod ka nga gawid. Wano saan ka maturog kan dito'y balay. Ay, sana mare. Sa pulong na kaya maray bay. Agawin na mo lang, mare. Nalang araw da, ibusan tanday to. Sa tanto agwashing itiara kay Jay Store. Ay, napanan di kumari kun ngay. Apaya di mo pinastrag dito'y balay, anak ko. Nagawidan nanang. Paspas trakak ngam din namat kayat. Apa yang nagbartag kayo? Ay, diyak mo amawa makabartag gayam na yung painom ni ninang mo kanyak. Anya? Maya mo gayam tirik na din mabartag na ko. Mabukaw gayam ti problema, duwa. Ngala, mabait lang talabaran kayo. Agsukat kayo, nanang. Ay, nasakit ti ulo. Ay, ang ubar day tananang. Nabartag kayo, di kalma na si Mangpet. Awampay, jaya ma'am. Awam mo. Inton bigat pa'y lamal pas ti pista. Di pa agawid day jay Madadangag sakit ti ulo. No malagip ko ti arami, jaya ma'am. Ay, awanan. Naibusan, jay purdiya na nagkarpintiro. Kanya nga ron ngay, awan mabalin tayo Bagbagaan yun tumanan sumangpet. Hello, Insa. Ay, anya ngay tikas ngay tsuram sitaw. Kita ka lang agawin. Sapay disura sa tirabi ay. Nagmurseng ka. Ay, nagagdud ka. Ay, naik ito bakit ko na yata agungat man ay. Sa anak ba't nga babae? Dala, subrikan. Tayong kagdigaws. Malamilak. Pagdigusan na, katrabrabi ay. Si kakit di tagdigos abakat. Tapno na bang loka akaabay ka. Ano ka? Apay ang katusang ay bakit? Nagsukatan. Nagtungrik ka. Aldawasan ka, nagsuksuka. Nagangdod ka, lakayan. Tang, ayan ti sweldo yun ang nagkarpintero. Awan, napukaw. Narigrag ko di piyestaan. Wana, rinagragyo di sugalan, tanaabak kayo manan. Liber Jim, saan ba ta? Narigrag ka o agpaisaw. Anya, matikas ta nga ramid yun. Awan pa'y makukwar tayo mat. Awan maururnong yo asweldo yo. Ure-urnungan nyo lakuma. Tapno danto kautan nyo nagkasapulan kayo. Ibisyo yung amin ang kwartayo. Uy nga ruda, sa itunawan kwartana, kasla kakasay. Kasla nakuturan naman ho. Agtala ka man maditain sa. Kasano no agsakit kayo. No ma-hospital kayo, kapoy ti kabibisyo yo. At dangarod kautan nyo a kwarta. Ay na, di yo ipanamnama amin kada kami. Tandamot anak mi pampanunutan mi, tatang. Uy nga ruda, feeling baron dumang kami na itangamam. Lakayanan na diyang pampanunaw. Nagsweldo kayon tumanan, itadyo adagos kanyak ti sweldo yo. Tasyak ti mangidulin. Why? Itidmontaw ka ni Berjay. Daisaw ti mangidulain. Kanliklikan yung taginom, tamadadaal ti salon at yo. Madadal, tabaram. Ay, No agsakit kayo, makamu kayo na awan pagpadoktor yo. No di ka agidulin ni ti kwartayo. Why? Ha! Makaamu kay ti bagay, sitaw.
Napananmanan ni tatang, bakit? Napanmanan nagkarpintero Sayang, ti matmatgadan na, tadi mat agiduli ni ti kwartana. Makamuda di dagnakam. Awan lang rudan ti paggastusan na dito balay. Tay provide ta amin nakasapulan da. Wan nga rod Nasimpetan sa ngamin unay, bakit? Iso nga agabuso ni tatang. Ay, barang agbalbaliwan alakay. Ta sinermonak man itayon, sakbean na pa nagtrabaho. Umay kay jay balay tadaman na ni naramid jay manugang kwa tapay. Ay na, makabarte umay. Mabarte kak tumanain maray. Iti damo laday jay. Ngamno iti sumaro no mayat taon. Kaslada nung laangan. Ay apay, anyat okasyon maray. Awan. Umay kalaang at agsasango tayong agkukumaray. Aywan, nakita mo nila kay mo gestor. Mayaman titunggada iti arakan. Ay na, rugyan naman rin ako na. Ay, magsasarngunan tumanti aginumain. Isu nga umay kamutin, maray, tapno quits. Tapno saan ka nga konsumisyon ka nila kay mau. Yaw, awan mau, tidudukot mo. Ay, unan niya. Malamang nga rin, maray. Sige, umaya. Urayan nakbait, maray. Berdi anak ko, tulungan na. Berdi, bakit? Agring ka. Adda ni tatang. Berdi. Diyak makaangat. Anyat mapaspasamag ka ni tatang. Inta kitain, bakit? Diyak makaangas. Maulawang. Agpatanggan ako na matayak sana. Ay na, apay ayan. Anyat napasamag ka da kayo. Nadisgrasya. Itaray na kayo ospital. Anya, nakadiskasyan nyo. Tricycle, motor, wanan niya. Natinagak, lay tugtugak. Ayawanay, naburak santi balay ti utek kao. Ay na, apay nga nga grabrabihi kayo, aya. Alas 12 iti parbangon. Yala, isirekta ni tatang. Ang lisi ka tabagkatikaw. Ay namatayang sana. Greg, di mo baybay-an ti anak ko Di mo uy-uyungan. Linanang yung ayan na. Awampay, napanitayan ti kumari na nga maging kay tawampay mo laang. Apay nga jak pala natay. Maglalalakin sa matan. Tilay bagbagayo mo't. Kat kasano, anyat na sakit. Intun bigatan ang agpadoktor tayo tanirabihi pa lang. Ala, ano sakit na. Kabalak pa'y matkiti Pilitak ti maturog. Kumusta ka, King? Ay na, apay nagbarkag kayo nanang. Second time ko lang na ito yan nagawa. Sana'y nasa... Anya, matikas to nga ramid yun. Nabartag ni tatang asin mang pati dirabi Sa ita, nabartag kayo mat. Unay matan, tultuladan yung mata ni tatang. Pangyawawan ni ti dudukot. Pangyawawan ni ti konsumisyon ko ti amam. Mayatikas daw. Tapno quits kamay. Tsak, amo kada kayo. Lukas ta, agin inom ka mutan bakit? Una, tapno patas talang. Ay, agsangot taman nga rod nga agsyat. Bakit? Kauna, ada kwarta maya. Nagsweldo akaw ni di kalman. Isaw ti paggatang tayo ti arak. Ay, kauna. Pagsyatan tangay. Agung ti anak ta, no makita na tangag syat. Mapanta ijay ili Inta ag beer house.
Napanandana ng kantatang bakit? Jak nga rod mo, Greg. Di da man nagpakada arimwar. Nagkuyog na nga ta? Wan siguro Ito'y kinalan din siya. Kapanamit angay. Ay, humaya ba niya? Ay, sus. Bakit? Batak mo, Jay. Dananang kantatang di agkib-kibi na magmag na. Nabartak dan samad. Ay na. Apay ngay. Anyat mapaspasamak ka dagiti dadakkel kon ngay, Greg. Awan. Apay akastada matan. Nakasursuron nga aginom ni nanang bakit? Anya matan ti kasta ngay suranda. Nanang! Tatang! Umay kay dito balayan! Di kay agit na dito kalsada! Na ikaw ay nagsakit ni sakak. Limtag matayin. Kaarak yu day tantatang. Adagas mo dito anak ka. Awan, ni nanang ano day duldulin na nga agas. Awan na nakaw. Uray siya nga raw. Nasakit mo ti ulo. Anay ka. Ay, tanggadan nyo day ta. Agtalinaad kayo dito balay. Diyak pala makatrabaho Limtag mati sakak kaon. Apa yun nga Gapo nga rod iti arak day ta. Isardan yung amin ng tibisyo yo. May sa kayo mat nanang. Nakasursuro kayo nga ginom. Malugi ak mo nga minan, no ka ginuman akaw. Diya mo kayat, nga bakit ka tag kun si misyon na? Ha? Nauma ka nga problema. Anya mata klase ti panagpampanunot ti kastan nanang. Imbes sa tulungan da kamang bagbagakin ni tatang. Ay na, manunatawa na pamagbaga. Ti may bagbagakin ko na. Ang gamawa mo din ka na. Isuwa sa baya ko na. Ay, una yan aya. Kat, ayan ti sweldo yung hindi na panalawas tatang. Awanan. Naringreg ko mana. Diyak makapag natalimtag ti sakak insa. Sa pay piyesta, diya ka bangibang abarangay. Ika, anyay ta. Tanggadang pa ita sa kama. Tasyak mo't napigsaak. Isu ama pa anak manijay. Anya, mapan ka nga oras anak akadwa. Kauna! Ay, orayan ka kiday naging nga umimbag ka. Nalpas tong di pista. Ay ba man ni Priya nga apo ko ta. Aday bagakin ko na. Ni, apa yan nakasukat kayo, Lulaw? Papananyaw? Sana na yan, nasakit ti sa kayo? Nasakit ngam anusak. Ala, umay kaapok ta ko yung anak. Sa dino, Lulaw? Ijay pistaan. Kibinan nak. Sana balay, tadamat sarukod ka. Alalayan naklaang. Pasalog mo't nga minti balayan tayo. Narigat ni Magna. Ala, anyat ko nyo dyan piyestaan na yan, Lulaw? Inakla agbuya. Alan, kadawaan nakwain. Kwa, ang pakada kayo pa yakadanan ng kantata? Ay sana, nadidak mo't la palubusan lagi jay. Intakit din. Kibirin nakwain. Mara! Duwata namang kibin ka ni Lolo Priya. Raw mayak may. Ha? Di ka pa inapan? Wan, nagdigusak pa'y nga main. Mala, intayaw. At dan nagijay trupak kijay. Sa latawanay. Yak kaya tiyag absent. Malalalala, intayaw. Apay nga impake ka, bakit? Papanam? Papanan tayo ko nam, tapumanaw tayon ka dagiti anak ta diti balay dananang kantatang. Ha? Papanan tayo? Adan na sa pula kapag abangan tayo. Agabang tayo pa ila iti pagnaadan lakay. Panawan tayon dananang kantatang, bareng agnakamdan. Anya? Ay, nauma ako ni tiraramidan da. Sakit ti ulo ti papaida. Kasi ta, sandaman na nanagawid. Naturog dan iji piyestaan gapo iti nakaro abartak da. Kas di lang arudan ti kasasaad ni tatang nga maginumpay laang. Kasanong aging pagnay. Natangken mo't ngamin ti ulo da. Ay, iso panawan tay idan, tapno agnakamdan lakay.
Ay, lakay. Awa mo gayang bagastan. Pati mantika, asin, nasukar, kape, kanda dumapay. Anya, sapay jak pa'y makatrabaho. Taki marumot sa akak. Ay, pangalaan tangay iti kanun talakay. Ika pala umutang iti karuba. Pinanawan na tamot nga minan na berjay. Awanan, ti libre akanin ta. Huwag nga raw, naumakanaon iti araramidun ta. Pinaybayan datamot ang lakay. Kasanutan ngay. Inak ang trabahon bakit? Naimbaga kaon. Mala, agananad kawain. Kanliklik ang payla ti aginom lakay. Tapno saan man ninalumtag ta sa kamwain. Wen bakit? Tanay, pampanunutak dagiti utang ta. Masapol ang mabayadan ta dagijay. Tajak kayat ya da utang na. Wan, nakasarita kon ti busmaw. Imbaga kasyak ti pangtidan na iti swildom. Tapno saan maw ang maibisyaw. Yala, sikar ti makambo bakit? Basta idyamutan ti panagbarbartag mo ha. Amangan mo't no ibisyom ti sweldaw. Saan? Bakit kinlakaytan? Iso nga agsingsing putan, lakay. Nay, siga mo gayang berjay anak ko ay na. Naimbagman tapi masyar ka. Malalala, sumri ka anak ko. Ay, agyaman nak nanang. Kahit, kumusta kayon ngay? Da kayo tirumbang nga kumusta ek. Kumusta kayon kini tatang? Kakastoy Nasaya mo lata nga uray kaskasanaw. Ni, nagadumot ti suman di talamisaan nyo. Linuto yung dagita? Apay anyat okasyon? Awan, lakok dagita anak ko. Ah, Tultulungak ni tatang mau ngagbirok iti kwarta. Tama siya na makingkuana. ke mayat Ang amangan no pagbisyo yung mula ang timatmatgadan nyo. Saan? Nagbalbaliw kami. Mangrugrugi kami nga gurnong iti kwarta. Ay ke mayat nga rod ano kasta? Kat, anyangay. Amo yun no kasano tirigat ti panagbiag ita. Tawan kami na pagsangsanggiran nyo. Ay, huwag nga rod. Pinanawan da kami mo tinanak ko. Kagura da kami kaday nga aging gaitan ako. Saan? Saan nakagimura kada kayo? Inikan kaila iti pagnakman nyo, nanang. Ang saan kami ngagsubli dito balay yo? Andan pinatakder mi abalay mi jesular da Greg. Basit la abalay ngam tinapatag, andan makuna abalay mi, nanang. May ka, nasaya at nga rudano kasta, anak ko. Sana bale, taumay da kayo lata sarsarungkaran. Basta mawayaan kami, nanang. Pinatgan ti Diyos, dagiti kararag ko, asapay ko matag nakamatlaang dagiti dadakkel ko. Naragsakan gapoy ti makitkitak kadakwada itan. Uray bakit kan lakaydan, agbinbin nadang dalat na itirigat kan ginawa. Kat no daduma adamat pagsayatan ti ipapanaw mi. Tanapilitan kami ang nagipatakder iti balay mi. Kat ita, adan bukod mi abalay. Kat kasi ti ingkarik iti inak, saan kami ngagliway amang sarungkar kadakwada. Alakastan, tuy gayim mo, Bergie. Alagagayam, di tamanan tinagpatinggaan, day ta kapadasan ti may sakabsat, dito'y drama tayo. Manang Bianang! In your nose, para iti script, kan para iti drama, ti gayam yo, JENA ALMOITE. Agyaman kami, Diyos tagngina, iti tunggal maysa. Manang Bianang! Hello everyone! Kumusta kayo na imbag nga oras yo amin? Manipod kanikab sa Zeni, saan napod no nagantintay ipatangatang itak. Dear Manang Bianang, gapoy tirigat ti panagbiag, tawan kat nga rod na ilupas ko a kurso, nagabroda. Ngamjak la impagarup, an narigat gayam ti trabaho iti abroad. Isungay kadang ko tinagawid. Kat iti panagawid ko, 5 tugak. Ako namlan asino akon abak na. Gapoy ti kadat kwarta.
Rogyak man nga rod, ti agsalaysa. Sinay, anak ka. Anya jay kunam. Agawid kan. Una nang, agawid akong tadon ti urnong ko. Ay na, nagsaya atin ngay anak ka. Kay, sabtin da ka kaday anak ka. Katuwa na, mangkita kayo iti arkilan nyo nga lugan. Jay van nga napintas da arkilan nyo. Han nga jay bulbulok nga lugan. Jay espesyal niya. Ay, wala anak ka. Adaw di dati mabalin nga arkilain. Kahit anyat pasalubong mo kanyak ngay. Ada mo laing. Kat siyempre mabali na yamat nga awan. Sige nga ro dagsagan na akon. Ag-impake ako na lang. Ay, agawid man ay ikanakak kabagay. Wain manong adawr. Kaslakunad na asaanin nga agsubli ijay abroad. Anya, apay kanungay. Nauman agtrabaho ijay. Ay, sa bagay, narigat nga min trabaho ijay abroad ka napadas ko na tayo. Di ka makarelax ijay. Ano ti oras ti panagtrabaho o nga ti panagina na. Pagling itam iti hostel ti kwarta ijay. Ay, sana bale, manong. Ta nakaurnumin jay anak ka. Oray sanad nga agsublay mabalay. Tag negosyo ka naon. Aya, ay kit mayat nga rod, ano kasta ka bagay? Sabtin me inton bigat ni Senay. Umay ka, manaw. Ay kit wala. Sumurtak man nga raw ta pagpaspasyaran ka bagay. Sige, manaw. Taado tayo amapan ijay airport. Umay-may da ka bagis ta nga inggakan hilarya. Kanda kiti daduma akakaanakan ta. Malala, umay kalumugan, Senay anak ka. Ay na, kailiw na ka na yan anak ka. Okay, siyak may liliwak unayan kada kayo. Kat makinlugan nga ito inabangan nyo. Lugan tay bayaw ni insan mo. Mabit lang anak ko talo kataktivan, wan. Hello, kasinsir. Hello, kanakan. Kumusta? Adumat gayam ti kadwa yung ay may simabat manang. Uy, nanakaw, takayat damot ti sumuraw. Pagpaspasyaran da ka na dito'y Manila. Ay, ere ka pimampay lang tiri daw ti Van. Anya kayong matan nga. Api nga nag-aduti ang kuyog yung nga tao. Idi iso pa nga pakpakanak dagita. Ay na, sana balik ta itamot laang anak ko. Gastos matipampanunutan nyo nga. Uray, taado mo ti kwartam anak ko. Abay, di ka kadi agim ibot tama di ti kasta anak ko. Agbiro kayo nga ro di ti turo-turo nga panganan. Diyan nalaklak at imakan. Kabagay, gimatang kayo iti materialis. Pangusaran nyo kadagajay. Pagpatarimaan mi man iti palay may manaw. Ha? Anyat tarimaaran nyo iti balay ang kararamid. Ay, sana kontento jay ka anakam. Pagbalinan na kanu adwa akad sa aran. Anya? Kaya't nati medyo dakil abalay manong. Damo di kwarta na Sa bagay mo't kadi Sapay kunak nga umutang ako maiti kwarta ni Sili kapag paduktot ka. Ay, kay bagam kan kwa na manong. Ado mo ti kwarta na. Suwapat check. Pautangan na kadayjay. Adaurnong jay anak ko. Ay, usarak mati kwarta, angkal. Agpasimpak ngamin iti balay. Katne, nagastos matgayam tagpa-repair. Ay, kunak na da maipautang mau ka anakan. Ngala, sana bali nga ruday. Ay, pasensya kayo na, angkal. Ay, dito lang ati maitad ko, batsop nga imported. Ay, pag yung mga nakakaanakan, sige nga raw, mapanakaon. Hanyo man ngamin nga ibagbaga kadagiti kakabagyan tayo nga ado ti kwartak. Tapno handak nga umayot utangan na nang. Ti pangibagaan nyo nga ado ti kwartak at dagijihaan nga agut utang. Ay na, proud mo ngarod ken ka anak ko. Gamain, manulatawan mo ijay abroad ka nakaurnong ka adagos iti kwarta.
manutur mong muay. Ada milyonisan. Adan Ay, wow! Nagmayatain. Talaga ka day, adi ka nagsubli jay abroad anak ka. haan nga rodan. Ito'y akong tag-business ha. Auntie, adapin mintas ibalayo ha. Pinadakkel yung matan iti uray lang ha. Ay, Wan, palasang ka. Tapakakit kitaan ni Senay, itinatgadan na ijay abroad day jay. Ay, Wan. Anya trabaho ni Insan Sini ijay abroad ngay idi? Di mat katulong ni Insan ni Jay? Saan? Caregiver jay kasinsin mo. Kasla nurse mo tun. Kas jay. Ha? Dakkel siguro ti sweldo na idi. Iso anak kaurno nga dagos. Ay, wanami Nagbiit nga ron anak kaurnong jay anak ka. Naimpod nga main. Amo na ti agurnaw. Naimbag man. Ay na, makapaapal mo ti kasinsin ko. Ay, kay agsalo kag kamangamin ami No, kaya mo de agabrod kamay. Ay, awan mo't ngamin pag-abroad, auntie. Mayat kumaano, pautangan nak ni Insan Seni. Tay karigatak ti manggad, e balasiw taaw. Gay na. Ado, ti paggastusan na itamiya. Ang tapno di mo kung kuna, ay kapadasam lata at mapanumutang kan ni Insan mo. Barang pautangan nakakanakan. Ay, awan, akasinsin. Usarak ti kwartak. Ag-business ak ngamin, kan gumatangak itilugan ko. Ay, imbag ka pa'y kasinsin. Napintas ti biyag mon. Bigla mo da bimaknang kan. Kad talaga nga kastano, nagagat ka. Nagagatak ngamin. Kan nalaing nga diskarte. Iso nga ti urnong ko nga kwartak, nagbambanugak tayo dya, kasinsin. Nagrigatak nga kusto. Baka ti amuyo kat pinidpidot ko lang ti kwartay dya, brod. Ay, hanggang pa isudeta. Ha? Ni ala, saan mo't Insan? Taamok mo tirigat yung trabaho ijay abroad. Usto ano amom gaya minsan. Narigat nga talaga. Iso nga hanak nga agpautang sa pay kumatamaawatan yun niya. Tani, talaga nga ada pang usarak iti kwarta. Pasensya, kasensin. Okay lang, kasinsin. Makabanog mo ti agdalos dito ibalay. Nanang, apay nga kaslan napakpaksuyan kayo? Nabanugak nga rudan ako. Agasum ta up and down nga ya dalusan dito'y balay. Ay, marigatan mo'y tanakaw. O sige tag, ala tayo langan iti katulong. Ay, alamang nga raw tanay apo. Marigatan na ka talaga, anak ko. Bumakita mo nga minay. Kumapsuta kaon. Ang kumat ngamin nga masangot ti aglinis, tani. Ado ti rugiak nga business. Ada ti gatangak nga pwesto ti natang ijay tsindaan. Dua nga pwesto ti ginatang ko. Prutasan kan natangan. Kan nukas-kas ano kat manglukatak pa iti pakanan. Ay, sino nga iti alaon ta katulong? Katagbirok tayo Siya kuman ante. Hanggang agap-aplayak mo't ngamin para abroad. No, adan tumakitam balasang ka. Bagaan nak taw, no adaan mo ngagsapsapol iti trabaho. Wag. No, kayat na ti agkatulong. Awan auntie, ibagak to no ada makita. Mia! Ha? Oy, Ella! Si Kamot Gayam! Kumusta? Long time no see, ha? Wen nga ron, kasangsangpot medical man. Nagbakasyon kayo? Wen, ngam, dito kami lugar tayo nga agnaud, Mia. Saan kami nga agsubli di lugar dalakay ko? Tanagrigat mo tibiyag ijay. Narigat tibiyag mi dito ngam narigrigat man mo ijayan. Ay, kadusto, Tanagsubli kayon dito, eh. Nag-awid mo ni Insan ko eseni. Nag-forgoden. Ay, wanan niya. Nag-abroad gayam idi.
Nagbiit mo na nag for good. Masadot ka nun nga trabaho di abroad. Ngam siya, agap-aplayak pa'y laang. Kaya't kumuti agabroad, barang makaurno nga. Ay, katala Good luck kan ka, friend. Ay, agbiro ka kiti pakilabaak dito eh. Taisupay titangdan ko. Ay, apagiso! Agsapsapol da zene, ti katulong da. Amang ano kaya't mo ti agtrabaho kadakwada. Ay, kastaya. Ay, talaga mo't na jaseni Pimintas talagang tibiyag na. Wan, bikmak nang idi nagabroad. Nakaurnong mo't adagos idi nagabroad si ka. Dakkel siguro ti sweldo na di pagilyan na naggapuan na. Wan siguro Malangarod, baliwan tanto ti agsarita tanay, agdardarasak. Ada ngamin samsambutak, friend. Kasaritam ton aji kasinsin ko. O sige, mapanak to di balayda, friend. Ala, si kadaytan Ela. Wi, apa yung anak ko tong kan ngimisit ka? Kan bimakat kamatanan. Gagangay na tadagamot ngamin ti pagtrabaho ki di lugar dalakay ko, Zeni. Kat mano ti anak yun ngay. Duan na, Zeni. Ay sus, nakiasawa kamat ngamin iti pobre. Di big time kumangamin Kaslasaan mo nga si kadata. Nagpintas ka di high school tayo. Gagangay na, Zeni. Kat, kasano ngay, kayat mo tagkatulong ito'y balay. No kayat mo, umayak laangan makilabada. Kan agdalos iti balayo. Jak ngamin mabalinti ag full time akatulong, friend. Ayaban naklaangan no kasapulam taglaba. Umaya ka dagos no kwa. Ayan, sige, mabalin mat kay dita, kabalan pa'y mat kay dininanang ko tagluto. Agdalos kan aglaba lang ti pakarigatan na no kwa. O sige, ayaban nakto nga rod, friend. Umayak to aglaba. Kat umay ka no bigatan na. Ikat mo na, sa paag ti umay, Zeni. Makilabam man da ito'y kurtina ken ap-ap ti kama ken pikpigad, Ela. Ay, wala na. Isublad ko alabaan no madamdama. Palpasag pa na gito'y baduyo ken ni Zeni. Ay, Ela, pakilabam man dato'y nagito underwear ko nga na urnong. Hindi sukid to yan niya. Ha? Uwan, sige lang, Zeni. Kano malpas ka nga aglaba, agdalos ka niya. Oray, overtime kanto. Tapno malpas mo niya. Ha? Uwan, Zeni. Awan problema. Ngam doon tsak malpasit mabalin siguro ng agsubliakin tun bigatan niya. Ay, hana, palpasan mo ta. Talangan nga duwa nga aldaw kay dinti bayada kanyam. Hana, iso nga ilapas mo amin nga trabahong tadta, Ela. Dahito titangdan ni Ela nanang. Yang kayo ito din. 350 lang, anak ka. Nagadumo dyan linabaan na, kan nag-overtime pa'y. Ay na, agbibisin iti kwarta dayjay. Baka tadtalang kit di pa nga makaigamit kasta kadakal ti kwarta Iso sigurado nga kayat na. Maragsakan kit di Sige. Alang nga raw, anak ka. Nay, narabyan ka manay na naggapo dita balay da sa inay. Balasan ka. Wen nga rod, tata. Ado nga mintili na baak. Kan nagdalusak pa'y. Kan nagluto akiti pang rabyanda. Sana bali ata dan sa amot bayad ti overtime mau. Ay, jak man mo. Jak amo no karaman iti pordiyak ti bayad ti overtime ko, tata. Apay, mano ayat ti itangtang dandakin ka. 350, tata. Nay, nagbasitin ngay. Nagano ti kwarta na di aka anakak. Ngam kasta lang ti itang dandakin ka. Sana bale? Makatulong mo tan aday ti agatad kada kami. Matulungak ti asawak nga uri kaskasano. Ibagam abayaran na ti overtime mau. Nagsapa ka amapan sa marabyan ka nga agawin. Ay, awan malugi ka balasang ka. Saanin, tata? Kababain mo't. Ken maysa, ipagpagapok ngamin iti panaggayim ikini Zeni, tata. Aggayim kami ngamin idi agkaadalan kami paylaeng. Ay, awan. Maday tar aramiden di ka anakak. Imbis amasyan kin ka. Saan ta kasla iruruman na ka balasang ka?
Dakon, Zeni. Pasensya kan atan ni naladawak basit. At dapat ngamin inaramid ko ije balay itay. Anya matdata nga intradam nga. Nagladaw ka. Ibawas ko iti swildom ti panakaladaw mo ha. Ha? Sige, sumrakan. Paspasam tagunay. Kantarimaan na matagdalos ha. Anya mati pa nagdaldalos mo nga. Parparaw pa umat. Tarimaan na mata. Isimpa mamin nga may simpa. Punasam ti tawa. Kanamin nga sirsirok ti lababo. Kama. Punasam amin nga tugtugaw. Zeni. Matungpal. Darasam nga lapasan dagiti trabaho ma. Tamapan kanto ija palengke. Tulungan nakaagla ko ijay. Zeni. Han nga gaputa agka-eskulaan tayo di kat mawawatan ka nga kan kanayon. No adahan mo nga maaramid. Sa balitatan. Taag sa balin tayo estado ti biyag ta ela. Pasensya kan Zeni. Di mo na ipasig ti bagim kanya ka. Hangkang agkampante. Tabus naktadtan. Hantan nga agka-eskwelaan. Mia, pakibangam tuman kaninsan mo, Zeni. Jack pa'y lama ka umaiji balay da itang aglaba. Awan nga min load ko, iso ajak maitex. Anda nga min biglaan na lakad ko. Ay, katuan sagpaminsan kan samot ta na mapanidya balay da, friend. Samot na saya at itrato dakin ka. Anda nga min nadamag ko kay. Basit ka no itid da atang dan mo nga glablaba. Ay na, awan kanyak tayo, Jay, Mia. Ipagpagapuklatan iti pa nagkakaadalan tayo kada Zeni. Iso nga okay lang nga ore basit itid na atang dan ko. Nauyong sapay ka no ni Zenikin kan. Ay na, pasensya kan nagbaliw nga min ti ugali da idibimak nang da. Ay na, awan kanyak dagita. Adala nga min pakakumikumak. Iso asag paminsanak laang na makapaniji balayda. Nohan nga umay dihan lang. Ado matimayaban nga matangdanan ita. Gimuran sabit tinjay gayem mau. Kat gumura lata, no gumura. Awan bibiyang ko. No magipit dahi baka asit ganak matlang. Agdawat iti tulong kanyak. Ay, mabit lang nanang. Adawag ko. Apay nga tadta ka lang nga umawag, darling. Ading itag Zeni, nga maulin ay awag ko na ito ka. Ni, apay ngay. Delikado. Naluktalan ang kasawak ni may papan ka na ta. Kanda iti kwarta anay itag kukin ka. Anya? Uy, apay nga may nga hangka nga nag-ananad. Ay, lading itag Zeni. Impost na pa yan nagitiladawang tayo ti social media. Anya? Ala, apay ngay. Kasano da ito yan ngay? Kababainan Kati may sapay aparikot. Kaya't naasublien na itin inted ko ken ka akwarta. Anya? Nukasta, saan mo ang nagbanog ang tinagado akwarta mo? Inted amin ti sugar dadaim. Uwen nanang, mababain ako na yan. Inwaras matandya asawa na ti picture may iti asawa na. Imbagbagan na pa iti nga kabitak. Ayan yan. Talaga nakababain na nakaw. Ay, apay ngayong akasta. Ada mo gayang palimod mo, anak ko. Sorry nanang, nasisira pa kiti kwarta da dyan nga lakay. Naamwandan dito'y lugar tayo ti amin, anak ko. Yan nga raw. Ano sa mati machismis? Di ka mo ngamin nagananad, anak ko. Agbababawi ak nga ron nanang ang nalpasan. Hankon nga malinisan tinagan ko. Ni, kunak no hasino ti masabat ko nga naka-uniform iti bado ti maestra. Si kamat gayam data ila. Papanam, apa nga ka sa ti badum? Inakagisuro na, Zeni. Ha? Apay, maestra kaya, ila? Wan, iti kabayag ti kaawan ko idi dito lugar tayo.
Idisak ba anak ki asawa nakalpasa kiti panagadal ko. Iso na laang ta sa anak nakapasa iti board exam. Ngam inulit ko. Kat kasi ti Diyos, nakapasa akon. Iso nagaplayak kat naawat akmat, friend. Ha? Kasta aya? Iso pasensya kan Jack pala umay makalabay di balayo. Haan. Hanakon nga agpalaba awanan pagtangdan ko. Kan kababainan kanyam. Ay, maestra kamat gayam. Jack lang pagarup nga nakalpas kamat gayam iti eskwelam. When friend, saan mata masapol ngayon nakiwarwar agawag dayta? Ngam, aguray ka. Anya jay kunam? Awan pa ng dan mo? Di nakman rabakan. Kat no nagado a business mo ijay ili. Awanan bayad kun iti utang ko dagi jay. Ha? Amumat siguron tinapasama kanya. Talim mapayag ti daga iti lugar tayo. Ala agpapigsa ka. Masapulan na tipker ka kanayon. Tapno masarangat mo dagiti panubok iti biyag mo, friend. Ay, agyamanak, friend. Mababainak lang takas lakas sino nga nang ibaon-baon kanyam idingam tadta. Nabalik ta dan tilubong. Si kanti mayat ti trabaho na kat siya kat bakto si Romanan. Sorry, Ella. Ala, awan kanyak dayjay. Alakat nada ka sa pulam. Ibagam laang, friend. Barang anda may tulong ko ken ka. Ay, agyaman ako na, Ella. Nagsingpot ka nga gayam. Kasla aklumnad itibain gapoy tinagbambanaga. Inawat ko nga rod tigasat ko katita nabaliktadan ti sitwasyon mi ken ni Ella agayam ko. Siyak matitan ti makilablabada. Anusak ti kastoya pagsapulak. Tapno da pangalaan mi iti inakiti kanan mi. Kat bayat ti panaglabas tal daw. Kanayon ko matamami ris dagiti bidot ko iti kalabas. Banag ang nagbabawya kiti kastaunay. Kat ingkarik iti bagik. Ajakon ulitan dagiti nagbasulak iti kalabas. Alakastan. Tigayem mo, Zenny. Ala gagayam di tanti nagpatinggaan day tapakasaritan ti may sakabsat dito'y drama tayo. Manang Bianang! Musical scoring. Eli Palacio. In your nose para iti script kan para iti drama ti gayam yon Jena Almoite. Agyaman kami manan. God bless kada tayo amin. Manang Bianang! Hello everyone! Kumusta kayo? Ante manan tigayam yung amang kabkablao. Kada kayo itinaragsak ng oras yung amin ngawan labas. Welcome to my YouTube channel, Jena Almoite Drama. Manipod ka ni Kabsat Maria saan naapod no anagan tintay drama. Kasi manti ko na ni Kabsat Maria. Dear Manang Bianang, may saa ka pensyonada kas maestra. Manipod nag-retire ka nagpensyonak labori nga kiti biyag ko. Iso anak i boyfriendak. Ngam nagsina kami iti boyfriend ko. Tasimurot iti sabali a babae. Ngam na sorpresa ak ta iti may sangal daw si mangpet ti ex-boyfriend ko iti balay mi. Rugyak nga rod ti agsalaysay. Maria, kumusta kan bakit? Ha? Ay, Kaloy. Ay da, Kaloy asawa kaya. Kaya manak nag-awid ka. Kailiw ka una yan, Maria asawa. Ay da, nakarkaro pa'y kanya ka. Malalala, sumrekan, Kaloy asawa. Pakawanan na ko ma. Promise, magmalbaliw ako. Yakon ang babae. Wan, ay nabayagan napakawan ka, Kaloy. Ang, apay, nagsina kayo iti babae. Uy, talango yung matkanyak. Kanayon nakakabilan. Anderan naklaunay. Anya? Ay, tiyawanan pain a babae. Apay ngamin nga intulok mo nga anderan na kangay. Pinapis-pisam ko ma. Tiyak kaya't ni mailawan, bakit? Iso sininaaklangan. Napanunot ko tagsublilangan kan ka. Ay da, agyaman ako na'y Kaloy. Nabayagan ngay nor-oray ko ti panagsublaim. Kaagyaman nagtaagdakan.
Mga barwanan ta, Maria. I love you. I love you too, Kaloy. Nanang, sigurado kayo iti desisyon nyo? Di kayo nga agbabawi anang pakawan manan ka ni Tata Kaloy? Santo Apulos, bird anak. Ay ayatag ni tatang yo, Kaloy. Ay ayatin nagmag. Agin inayat kami adwa. Kasano nag-chicks manan? Sana'y nagbalbaliw nga rudain. Nagsina kailang arudan, sinublyan nyo pala. Sana siya tinagsublikan ko na. Isaw tinangsublikan niya anak ko. Imbes na uli magkantibiyag yun, tawanan ti konsumisyon nyo. Ngam adaman mo tan. Nagbalbaliw nga rudain ni Kaloy. Di yung ngamin kayat ni Kaloy ngagbali na maikadua nga ama. Isuwa kasta ti ibagbagayaw. Basol na matlaang, no apay nga adayo tirik nami kankwana. Nakastemat kami tiyararamidin na. Kanayon na kayo apasakitan. Kaslaawan patigyo kankwana. Atap yung laang dayta. Basta, pat genak ni Kaloy, piryaw. Ay, masurunak nga rod manong. Nakisinublian kit di manan ni nanang iti day alakay kaluyan. Di mat ngamin dum nga giti pamagbaga ni nanang. Nakias-asawa pa'y lang amin. Bakbaketan lang arudon. Ay, no siya kamay sa. Ayos lang, no nakiasawa manan. Takasapulan na siguro ti kadkadwa. Ngam tijak kayat. Kanayon mat apasakitan na at tatakaloy ti inata. Kanayon na pagsangitan. Talaklakayan mo ta babairaw. Ay, no apay mga min nga dakakasta klase ti tattao Lalakay da lang arudon, agbabae da pa'y lang. Imbes ko mga agbalbaliw dan, saan mo't? Bareng pumayso ati imbaga ni nanang, nga agbalbaliwan ni Tata Kaloy. Anyat kayat mo asidaan, Kaloy lakay. Kayat magtibulalaw. Ay, katubuan na. Anda ay abakay. Ay, naggumatang alakay. Nagpensyon ka na ya. Wan. At iti kwartam. Ay, ayaman ak Maria. Talaga nasingpit ka nga asawa. Gapo taay ayatin ka, Kaloy. Mala, agbati ka pa'y nga ron dito'y balayway. Tayo nakgumatang itilutwag abulalaw. O sige, o di ka agbaybayaguhan. Wan. Anya pa iti ipagatang maulakay. Igatangan nakman iti chinelas ko. Dahil sigo nagat-gatangam atap no pumaot. Nalala, sige. Oray nangina day jay, ngam quality mate. Natibkar, iswa mabayag madadaal. Maria, nakaluto ka. Wen, gawan ka ka din lakay. Saan pa ay? Madam naman taon, tamapan ka man pa'y ija-store baka inkagload. Kalulod mo la idi kalman Sa balay, alam berto'y ludam. Saan natin nambal ka o? Akin number ngay. Kwa, number tayo kaanak akijay Mindanao. Ha? Adaya ka anak kami jay. Akitadamay. Di mo am-am mo na jay. Ato iti number. Ludam iti 300 na niya. Sige. Ay, sige. Mapana nga rudan lakay. Uray ubeng ti asawam anday no na alas may. Awan serbe na Itay ka pa'y lang Tatakaloy. Ay, apay. Asino tim mo na kanataya? Si Kamar tim mo na amang kansyaw kanyak. Ibagbagam at sik boyak. Kay, agpay sumay. Saraya. Agpay sumay. Ana alas ni bakit mau? Kas tagaya ma. Ala, siya kaunti mangituloy itinay taalayat mo. Tisusum ko. Di takas. Oy, agsubli ka dito. Lakay ka noy. Takrot ka laklakayan. Ala kayo, Tatakaloy. Delikado kayo. Ha? Apa bitaw?
Idarom na kayo kanu ni Andy. Gapo iti panang danog yukin kwa na. Anya, Nasugat ngamin ti bibig na, tata. Agapuanan ti panang danog yukin kwa na. anya, Sigurado ngagmulta kayo, tata. Dinanog yumot ngamin. No, kinantsaw lang ngamin na, tata. Awan ko mati mapikpikon. at isumatiin mo na napikaon. Linayatan lakpay nga raw. Sinalak ni baklang tibagay. Self-defense tinaramid ka o. Agad, ibagayon to day ta. Into nagsasango kayo iti barangay hall, tata. Ay na, Maria bakay, pang-aasim ka ni Sikati makisarita ka ni Anday, agpakpakaasi ka. Ibaga madyaking gagara, ti panang danog ko kinkwana. Anya, nay apay. Anya man ang tinaramid mo kaloy. Nagiinom kami nga raw, kahit nagkikinantyaw kami. Baso namat kami. Naglaing agkantyaw. Sa hindi kinantyawak mo't napikaon. Linayatan nak, iso nga inuna akon Dinanog-danog ka sa akting maray. Anya? Minkan ka sarita ni Anday, ta amangan no idarom nak. Ay, sige. Siya kung ti makaamaw lakay. Di ka madanagan. Ande barok pangasim ka di mon idardarom jay asawak. Ha? No, anya man tinaramid ni kaluykin ka. Ay siya kung ti agkid-kid daw iti dispensar wano pamakawan. Pasensya mo jay asawak baraw. Awawatom kumalatan ta. Pasit siguro ti panaglakay na ti kasjay nga ugali na. Umababa nga men ti kordon ti may sa tao no mapanan ti edad ako nada. Kita niya matinaramid na ti bibi ko Lay, nabtak. Gapo iti panang danog na kanyak. Ay, naan di baro kaya. Ipagpagapumla ko man kanyak. Kumari kami kan ni nanang mau. Tain anak ko iti bunyak ti kabsat mo nakaw. Kani di na panatawan. Imutang ni nanang mo kanyak iti 5,000 pesos. Nagbayag pa iki sana nabayadan nakaw. Ha? Kani dinaulaw ni nanang mo ijay simbahan. Siya tinangitaray ko na ijay ospital. Malagip mo day tanakaw. Wala. Malagip ko na. Ken, inikak paigayam ni nanang mo iti 2 abag. May sa sandal, ken may sa sit-up plato nakaw. Ha? Pagpagapumla ka din kadagitaan na araramidak iti inam, baraw. Di mo nidarom day asawa kwan. Kan tinawin pa'y gaya, marigalwak jay kabsat mo nga anak kaw iti bunyag. Agparinto mga kiti sangwanam baraw ka. Pagawanam ko man jay asawa ka. Ay, pagpasensyam ko man baraw ka. Wala. Tumakter kayo ni Tarana. Di kayak pa rin to mga kasta. Nagkalasakitaan. Sige. Pagkawan na yung asawa yo. Basta dinan ulitan tikas diyang inaramid na. Wan baraw. Di ka madanagan. Bagbagak to jay asawa ka. Ong tagi di kastaunay baraw. Kumusta nga Maria Bakay? Anyat imbaga ni Anday. Ay, awanan ti rumpang nga pagdanagam. Tanapakawan na kan. Di nandituloy ti panangidarum na ken ka. Agpaiso bakit? Wine, nagsangit-sangit ak iti sangwanan na. Tapno maasyan kanyak. Kat nagkurimo iti naramid ka. Naasyan siguro kanyak Ay, naglaing ka talaga, Maria Bakay. Magkan ka. Basta di mon ulitan, di kas dyan nga inaramid mo Why? Wait. Promise. Saan na pulos? Bakit?
Mabalin na buludan ti motor mo, Bert, baraw. Ha? Amang ano may dungpar kayo? Amang ano madadal ti motor ko, tatang? Papanan nyo aya? Ay unay mo tikas ka pa nagsasaumon, Bart. Ha? Apay, awan pa nagtalikmaw kan ni tatang maw. Saan nagapaw, tasyuman na kayo lang ha, kaimimutan nyo mo tay. Nalaing magmotor ni tatang yu kay. Ibagam nuyi mo mo, taing kam la gumatangain iti bisiklita ni tatang yaw. Ni, apay nga akas tati bagbagayo na lang. Ala, ipabulod ko. Agyaman na, Bert, baraw. Inakla gumatang iti asin, iti ili, baraw. Ala, ag-helmet kayo nga ron. Kan agsubli kayo nga adagos tatang. Wine! Agsubli mo la adagos ni tatang yaw. Tada mo, word of honor na. Saan alang sutday ta? Ala, wala na nang. Nagaduman ngayong bagayon. Agpupurot kayo manan. Kasanaw, kipadlaw yu launay adiyo kay kayat ti maikadwa nga mayaw. Ala, gusto na bakit? Impabulod na nga ron. Di ka nagsaupay. Saan nga mo niya asawa ka, Bert, dyan to'y imbayak? Jak imbagbaga, kakadwa. Tatakaloy, di kayo nayagpartikan, eh. Nakamotor kayo. Ay, expert na ito, oy. Apay, anyat pagkit kita am kanya, kapaoy. Di ore, agtalikudak ngagmanehaw. Yes, di yung kadidalan iti nangaw, tata. Kaparamot lang iti pagsayatan yung ti bagbagak. Uy, hindi ka kadimanda na agan bitaw. I know what I am doing. Nay, ada ka mo gaya mo lakay. Agam, apayajak nang ngagtimutor asimang pay. Naka-helmet ka may. Batik ti motor ta nakainumak bakit? Narigat ay mga numa disgrasya ak. Ha? Ay ka, naimbag man. Napanunot mo da ita. Ay, ala. Sumurkan lakay. Yaman ak. Itimplanak man iti kapik bakit na malaminak matay. Wan. Sige. Mabiit laang lakay, wine. Ayan ni tatang nanang. Anyamot ten. Naidong par kanumot di motor ko. Ha? Kasano aday dong parke saan mo't ang nagmotor ang nagawid idi kalman? Imbati na kanumot ijay Bert dyan ta nakainom nga main. Wen, imbati na. Ngam pati tulbek, imbati na mo't. Di na inala. Isu nga inusar dagi Anya? Ay, mabait laang nga raw taringak ni tatang yaw. Ay, sos. Ay, agtanang ka di ka agong ungut wine. Diyak kayat nga apaam ni tatang yaw, wine. Kat, kumusta jay motor mo ngay manong? Problema nga rod, Merna. Dakkel ti magastos. Kat, pabayadam ka ni tatang tabasol na mag. Ape ngamin ngayon bati na. Una, agudwada iti nangidong par. Alda ni Bert bakit ilambag na kaya ti maungtan. Malala, dito'y kalaang silita ka lang. Siyak ti sumangok ni Bert. Iba ka mga awanak. Ni bagaklatang adakan. Awan ti rumbo nga pagdanagam ta. Siyak ti makaamaw iti amin. Awan ti uraya sinaw ang makasagid ken ka. Siyak ti mangsalaknib ken ka, kalaw. Nalabas kayo mo at tao. Awan mo sabsabalay. Ang pagbayadam tamayaw. Ken maysa, awan mo basol na ijay. Ta sa ama nga isutin ang idong par ija motor mo. Wana, ngam iso nga rod tinang bulod kan nang ibati. Imbati na di naman laimbaga kanyak. Tauray sakla ko man tinapan nang yawid iti motor ko. Basta awan basol ti amayo dita. Jayin nang idong par ti kasingirawin. Nanang, bagbagaan nyo mat ngamin ti asawa yo Saan ngamin abas tagbulod-bulod iti gamit no pabayamot. Di namat amo nga iwanan ti bulbuludan na. Wine! Pagpalinan nyo mang ngaminan a big issue dayta. Panggapuan nyo manain amang gura iti amayo daytan.
Nanang, ibagbagakla ang tirumbang nga aramidan nyo. No amoy abasol ni tatang, di yu kaluban ti mading aramid na Bagbagaan nyo. Amin na tao, ada pagkapsutan na. Awan perpekto at tao, merna. At daya mo, nahustuan na tao. Awan! Sa bali mga min ti pagawatan nyo iti bagbagami kada kayo. Tagidaksan nyo adagos, kagpay sumot amin dagiti nga ibagbagak. Ala, agawid kakit din. Tapa nagluluto manan. Ing kailutuan jay asawa mo, tanay, aldawan. Maturugtan, kaloy, rabiain. Sino ayaday takachat-chat mo dita? Ni kumparek na ito, ala maturog kan, sumaruno aktaon. Ay, di mo nga ron makaturog, no awan ka akabay ikaw. Umay ka umabayin at arakupin kalakay. Arak mo pampalatapungan. Ala, maturog kan, madamdama aktaon. Aywan, limit inturmigat ti pensyon maun. Wine, apay aya. Agkuyog tantaon na mapan mangirwar iti pensyon mo, ta adagatanga. Sige, sige. Masapat ang nga ron nga agreeng intun bigat. Iso nga umaykan, tamaturugtan. Napanad nga tani kaluy aya. Itay pa'y ngagri-ring to'y cellphone na. Sumbatak man. Tama nga nun na patag nga awag na ito. Hello? Hello? Asino na ito'y? Sika, asino ka? Siya ti asawa ni Kaloy. Ay, kwa, lolok ni Lolo Kaloy. Ayan na kadi. Ayan ni Lolo. At digdigaws. Ay, akin anak kadikin ka. Kat, anak dak na ng kantatang ko ha. Sige, bye. Nagloko day jayay. Nagpiluso po mo nga ubing day jayay. Asino nga po kum day jay, Kaloy? Saan mo nga maamaw ta ada iji Mindanao na jay? Anya? At nakapilpiluso po mo day jay nga po kumaw. Ang mumatan na kitang tutubo ita. Sa mali, iti ugali na. Saan mo nga amin Adalat tamo dagitay matinaw. Nan, itan mo kit na iti kagudwa ti pensyon mo. Tayo nakgatangan tayo kunak agatangag. Umuna kanton nga agawin ta amang ano mabayagan Mano amin day to'y love. Bilagam umdas ka din na ita balunam nga agawin iti lugar yun. Jenny, my love. When, my love Kaloy. Thank you ha. I love you. Gusto kayang tinaydanon kanya, Jenny? Kat sikamot alakay, arsab ka! Idarong ka alakay! Nanang, pang-aasiyo. Tiwi darom ni Kaloy. Please. Agulimot ka! Menor de edad ka pa ilang! Ngam nakirelasyon ka itilakay nga arig ng lolomon! Ha? Agsagana ka si kalakay! Idarom ka! Si Maria bakit? Si kalagan ti ayan tinamnama. Si kati makisarita kadagiti dadakkel ni Jenny. No kasapulan ngagsangit ka ngagpakaasi. Aramidem. Nagulbud ka kanya, Kaloy. Kunam nga apukom dayjay. Babae mo gayam. Maudin dayjay Maria. Talagang agsingsing po itakaon. Please. Rimit labnak. Tulungan na nga ron, tapno sa anak ka mabalawd. Kasaritam nang iti dadakkel ni Jenny. Ibagam nga dasakit ka. Ibagam nga ada kanser ka. Nga adan taning tibiyag ka. Tapno masyan na kanyak. Kin ibagam apati si kakat ada sakit na. Ibagam nga damot ng taning tibiyag mo. Maria. Daytoy pay! Sige, kung paanak na ta. Basta tulungan na kiti problema ko ay. Ala! Yimpakim amin na nagargarat. Mauta pumanaw kan, Kaloy.
Di kan pagananaw. Makamukan itibiyag mo! Nakabalo din ni Tata Kaloy, nanang. Ikaro na, nakipagbaludan tinagbasulan na. Lakayan lang nga rodan nga nagbabae pa lang amin. Kat menor di edad pa. Uwin nga rod Ay, Naliday kayo, mat. Apay, maasyan kayo ka ni Tata Kaloy? Maasyan kayo itikas kankwana? Naghalas ti aramid na? saan nga iso ti pakaasyak? No di ka ti bagay anak ko. Nanang? Naunday a panawan anagib-ibturak iti denana. Nagbalinak abulsag gapuken ayat. Itala matauhan ak anak ko. Nasayat mo, tanatauhan kayo nanang. Pakaragsakan mi dahi tangagkabsat. Nanang, kat di kay madanagan. Saan da kayo amay bayan? Ipaay mi amin ng kasapulan nyo. Una na. Adda kami akadwayo. Iso saan na narumbang agsapol kayo pala itikadkadwayo. Datayo, tagkakadwa na nang. Uy, nanakaw. Pasensya kayo no nagbalinak asukir kada kayo. Siya nga inayaw, tinagbali na sukir kada kayo. Nakababain pa ikindi, nanako. Bayan tayong tinapalabas. Lipatin tayon nanang. Ididamo aklo na kanay kawaak tagmay may sakmanan iti kama. Ngam bayat ti panaglamas tial daw, ininot matla na ka-move onak. Katita naragsak kamin kadagiti anak ko kan kadagiti apu ko. Pasarayag pasyar kami, isoasahan na ka maboring iti balay mi. Alakastahan, tigayim mo, Maria. Alaga gayam, di tamanan, tinagpatinggaan day tapakasaritaan, ti may sakab sa dito'y drama tayo. Manang Bianang! Musical scoring, Eli Palacio. Enyornos para iti script kan para iti drama ti gayam yo, JENA ALMOITE. Agyaman kami manen, God bless kada tayo amin. Manang Bianang! Pakasaritaan ni Kabsat Agos saan napudno nagantin tayo drama. Welcome to my YouTube channel, JENA ALMOITE Drama. Dear Manang Bianang, aday di nagbalin na nobyak, napintas a balasang. Agin na dayo ti balay mi. Iso nga iti cellphone ti komunikasyon mi, tasag paminsan laang ngagkita kami. Inspirado akanayon gapo iti nobyak. Rogyak man nga rod, ti agsalaysa. Manong Ago! Apay aya, ako manukaw ka dita, Joy. Ala! Anyat kukuam dita nga ato ti kayo. Apay nga imuli ka dita. Ibiro-biro ko nga ro diti signa ang kung cellphone ka o. Tapno makontak ko ni Angela my loves ka o. Ay, Angela manen. Ay na manong, uray po putam ti kunak. Agsina kay tumot lang iti day ta babae. Umay kakit din. Bumaba ka ditan tarurayan na ka ni tatang. Ayan ngay ni manong mo nga agaw, Joy. Ay na, adda ijayan ti kayo nanang. Nakaapon. Anya, nakaapaw ni apay. Apay nga daijay. Diyak manam mo. Agayat sana. Agbirbirok kano iti signal tapno makontak na ni Angela my loves na. Anya! Apay nga ta. Adimat ang reply ni Angela my loves ka o. Agaw, umaykan at mapanta ni di bangkag, tainta nagaradaw. Napuno kay. Ay, uwan tatang, umaya ka o. Agaw, apay abatultulala ka nga agar-aradaw. Kitam ka di na tinaradaw, kat na'y bangkay. Anyat pampanunood sa maya. Madanagan nga rod tatang. Tadibet ang reply ni Angela. Angela? Jay ko na manubya. Uwan tatang. Nalipatan naksamot tayo. Wano amangan mat no adan sa bali na. Liklikam ka di tiyag panunaw iti sana na saya at anak kaw. Ta si kamat lang ti marigatan.
panunutem latan nga mga nobisay. Iso adi na masangaw, ti mangkontakin ka, anak ka. Nay, maya mo ti isem mo ita anak ko. Kasla ada pakaragsakam Ay na, amoy ulatan ano kas na tiisam ni Manong nanang. Makurkuryente man ang tiniknanan. Tumal na ka man mat, Joy. Kaya bagbagam. Rumarak man langay. Papanamanin ngay agaw. Inak man agload na lang. Nay, kita amot tadalan mo aagaw. Amangan mo ano may tublak kay ti kasi cellphone mo. Agludak man kit day nana. Ay kawa na, anyalod. Di mo itad ti numero maunta nakalista dito yung notebook kung dagiti numero yung agpapaload. Saan natin numero nana? Dahito yan numero, tiludan niyo. Akin numero nga dita agaw. Sa bali manan a numero dayta. Numero tinubyak nana. Ay so, sagaw. Amangan numod-mudusan nakalang dayta anubyam. Kaya mo matagpapautaw di tanubyam. Kita mata mga maiskam ka dita. Palagi din. Ludan niyo ti papaludak. Danay, agawin na kaon. Nagadungay pagbagayaw. Darasin niyo kit din na. Hay, na may saak mananday dyan nga ago. Ada mananlod ko, libre. Naragsak ka man, sweetheart. Kita niya pa ngay, sweetheart. Na may saak mananaad gayem mo, ani ago. Di ka ka di makonsensya, ti kas nangararaminan. Kurak man ko nam anabayagan na sininaam ni Ago. Dita ko mga rod ti balak ko. Ang masayang anak. Ta iso nga min ti paralod ko. Amo mat, nagastos ti load, sweetheart. Iso abay-bay anak laeng, Kalpasan anapaludak ni Angela my loves ko. Di mat manan ag-reply. Di na pa yun kayat ni makisinarak kanyak na awan kwartak. Sala makisinarak kanyak na ibagak na ikakiti kwartana. Kunakmat ngamin kan ka mo dos de jano biya Manong. Mamati ka di kanyak. Kan saan lasyak ti mangibagbaga. Ado kami. Pati ni Nana Maring ije istor. Kastamat lang ti atap na ije nobyam. Saan matsiguro wading kao? Jakpat yun ang maaramid niya ang hilat ni Mang Mudus kanyak. Kat no labnak day jay. Apay, di mo madlaw aya Manong. Ano adala ka sa pulan na kan ka? Sa makalagip nga agtext. Ngam inton na itad mo ti ka sa pulan na. Malipatan na kamanan. Ayuwanan niya. Apay nga itala ang maamiris ko na ita. Hello, Julio pare. Busy ka ka na eh? Hello, Barano. Napingin mamag ka? Pagsarak na ko mga pare. Tahin taman mo't ag-relax. Ay, kaya nga na pare. Mabilang na tagrubata. Sa dinaw ti pagkitanda pare. Sige. I-text ko no madamdama no pagkitaan ta pare. Pare ako. Kumusta ka? Kasla ang problema. Dito mo't inuman ti pinili mapagkitaan ta. Masaksak kita anak narod pare. Jak amo ti aramida. Marikrig nak nga may nalukluk wanak ni Angela my loves ko. Ha? Kinapuno na pare. Julio, sweetheart! Ha? Apeng may ka dito, Angela. Dito'y nagayam tinapanam. Birbirukan ka. Mabit marlaag. Sweetheart. Kaya't masawan Angela. Nobyom tigayim ka. Pare Hulyaw. Nobyam ka di matoy nobyak. Ay, kwa. Ay, ako, ada kagayam dito danggan na kumaan, tagpalawagak. Sana na masapaw. Awaran kayo tiba inadwa. Traidor kayo Hulyaw ken Angela. Dita kayaon. Nanang, nakitam ka din ni Manong Ago? Na, saan nga raw, Joy? Apay, napanan na ka day. No kasta? Ala,
May saaldawan na saan erimrimor ni Manong Agoy ti kwarto na. Na. Apay ngayon nga ta, anak ko. Ang mga mano, maditirik-rik naan na. Ngam, idirabi eh. Nangag kong agsang sangit, nanang. Anya! Na yun, na ito alam life ko. Kana yung daklat na luklukwen na kiti babay, abanobnobiak. Nusandak ngay sukat, kwartaan daklang. Ay, nagkas ang abiyag. Manipon ita. Jakon agayat iti oray asino a babae. Nay, apa yan? Nagsapa ka mo ang nagreeng agaw anak. Ada ka di lakad mo ita. Masapak mapaniji bangkag nanang. Ta mapanak agarado. Kan nagmulay tinaduma-duma anateng. Na, ay, makapakigtot ka mo tanak ka. Saan ka mga sigod akasta? Ala nanang. Mapanakaw ni di bangkag. Na, ay, Apay bakay. Papanan ka nun ni agaw, nakasapsap ay, mapan ka na ije bangkag lakay. Mas daawak man. Kas lagi magay day anak ta. Tatang, andamat-madlaw yukin ni Manong. Why, Joy. Talaga nga da. Kailangan agimagat ni Manong mga agmula. Agmulay tinateng, kas ka na prutas. Nalawa ka na, ti mulaan na. Ay kat baybayan nyo ano kasta ti kayat ng aramidan, tatang. Kay samot agkulkulong iti kwarto na. May mayat no aggarden latan. Apay agaw. Awaden planam nga agaramanan iti sabali a babae, anak ka. Di ka kadin namang nobya. Saan tatang? Sakit lang ti bulsa ng ita babae. Gumatangak latan iti pastor ka dingwain. Tapno isulangan tililiwak di ti bangkag. Ay kat, no na ito ti kayat mo anak ko, akad nawan nagas na. Adalakit di gatang mo, di nasayaat. Adamat naglakwak iti natang tatang. Isun ti igatang kao. Ay Susan, anyat na nga bakan ni Agaw. Nagadumot akal ding kanwang tinukod na ngay niyawid itay. Awan na nga bakan na, maray. Tay bayad tinateng na, ti inggatang nakadagiday. Ay, kasta aya? Ay, may mayatan na ti kasta. Ngamjay mapan agpapaiskam iti babay. Manong Ago! Manong! Apay ngagtartaray ka. Anyat mapaspasamak kan ka, Joy. Umikan Manong! Itaray tayo ni tatang iti ospital. Apay, ano ka din ni tatang? Naatake Manong! Anya? Na-stroke ni tatang iyaw kat naparalas ti kagudwat bagina. Ay, santo na makatrabaho. Kasanon nga iti panag-aadal ko, nanang. Saan na makatrabaho ni tatang? Di ka madanagan na din ka. Tay karigatak tiyag trabaho, tapno may tuloy mo ti panagadal mo. Ay, agyaman na agaw, anak ko. Awanan yaman na nanang. Ipatpatag kayo a pamilya. Joy, kumusta ti panagadal mo ading ka? Mayat Manong Ago. Nagngangato ti gradok. Tagad adala ka na imbag. Nasaya at no kasta ading ka. Itultuloy mo, saya aton ti panagadal mo, tapno makaturpos kantaw. Wen Manong. Ay, Manong, adaman damagak. Anya day jay? Kumusta kayon nga iti nobyam nga agnagan iti Anghela? Ay, bayamon day jay. Awan kami. Nabayagan na nagsina kami. Tasaan gaya man nasaya at ti ugali day jay babae. Naimbag man ta sininaam Manong. Saan na maikari day jay ababae kan ka? Ngamin,
Nakasingsingpet kan naggagat ka. Oh, Julio Baraw, nakapasyar ka ba? Uwan tata. Anda ka titigayem ko ani ago? Ay, awan Baraw. Nasapa na pa ni Jibangkag, tanapan nagmula. Malim, ano agawid dahil ta nagbalon nga main. Kasta ka di, tata? Inaklangan danunan ni Gitalon na. Ay, wala Baraw. Mabit lang ta, ayabak ni Jaw, ta kuyugin na ka. Ito doon ano sa din daw ti ayan na abanda. Magyaman tata. Kumusta kan ngay pare agaw? Lay, si kamat gayam pare Julio. Naimbag man ta nakapasyar ka nito eh. Uwan baray. Umana ko magkidaw iti pamakawan mo. Gapo ka nakitin, naramid ko iti kalabas. Ay na, awan na jay pare Julio. Nabayagan na dya pasamak. Nabayagan, ngayon tanong ko iti lipat. Kinapudno na. Nagsiya na kami kanyang hela. Ta sana nasaya at ti aramid na dya babae. Agbudmudos ti trabaho na. Anya, naimbaglaan na ta sininak adagos na dya babae. Uwan nga rin paray. Manglok-loko na diyang anghela. Good. Anya ti plano mitangay pare. Kaya't ko kumamati makikadwakin ka nga garden paray. Ay good, mabalin na ta pare no kayat mo. No, da kanuwag di ti bangkag. Uwan na paray. Sige. Intapay nga rod agmerienda iti tersina ni nana maray. Ay, wen gayam, ago anak, kasar ni kasinsin mau, ijay laod no bigat. Mapantayo anak ko. Wala ta na nang. Basta awan matrabaho iti bangkag. Huwag nga rod anak ko. Ay abam ni Julio no kaya't nati makipasyar. Pare Julio, kaya't mau ti makikuyaw iti kasaran no bigat. Wala paray. Sigurado nga do ti babalasang isa. Anda nga isala. Ay, sigurado pare. Ado at talaga ti babalasang jay. Ay na, dayto yan ti kayat ko. Palasan, di ka... Bakit kita mo ka di pare, ti bakit kita? Wow, di ka... Anya day jay pare. Bagbaro. Nakadwa pagpalasan. Ang-display ka dito yan. Babae manin. Jakon kayat. Jakon day ta babae. Kung kamlat tay da aminin pare. Anya? Unay kan pare. Bumingay ka mo ta. Ay, saanin pare. Pare Julio, apayakas ta ti isemaw. Anya ti isimam. Eh, inaklon na kun jar armag pare. Ay ket, itama, saan na ka man na pagkwartaan. Saan pare? Masigurado, naanos din nobya kita. Nasayaat mo kasta. Mala, umay kan paray. Inta nagaradaw tanay aldawain. Mun pare. Ang adaman damagag. Anya ka di na jay paray. Talaga kadya di mon kayat ti agayat. Manjakon paray. Sakit lang ti ulo ken bulsa na ita. Agardenak langan. Manong ago, dandanin ti graduation mi. Kat agdapay bayadak iti pag-adalan. Awan problema di taanin ko. Tadamot urnong ko. Isoon ti usaram. Ay na, agyaman ako nay manong. Nanang, ipa-repair tayon ti balay tayo. Tanay narukupain. Ang mga marba. Ay, wen ko mangarod anak ko ang awampay mo ti kwarta nga usarin tayo pagpa-repair. Di kaya danag. Tao sa rin tayo di urnong ko. Kakaisuna ang nakatsampak manan itinangato a presyo tinatag. Ay, kauwin anak ko. Apaw, agsuswerte ka itimulam adatag. Agyaman kami iti kinaanos mo, anak ko. Awanan yaman na, nanang. Ay, congratulations, Joy, anak ka. Ay na, nakatulpos ka ba't lang ay niti panagadal ba? Agyaman akmat kada kayo tatang. Nang runakan ka manong ago. Pagyamanak ti amin na sakripisyo.
Tapno mapaadal na kiti nasayaat. Awanan yaman na din ko. Ti napatag, nakaturpos ka ni ti panagadal mo. Kat usaram ti inadal mo para tinasaya at trabaho. Wen manong! Mari Susan, lugan ka din ni Ago di nagpintas alimabas itay dito store? Wen, Mare. Bunga, ti kinagagot na dayjay. Ay, agasaman! Ay, wen. Talaga mangarod nga masinsun ani Ago nga anak mo. Ago anak, mapmaparin ti tawag. Talaga ka day nga wanin planong ngagsapol iti babae nga armam. Saan na masapol na ita kanyak nanang. Naragsaka ko, nonya tiyadda kanya kita. Anya pa lang ti sapulag, kat adda kayo may amang ipatpatag kanyak. Kan ado, dagiti tarakan kaw aliw-liwak. Kan dagiti mulak apang ibukbukbukak iti atensyon kaw. Adakin ka day ta, anak ko. Di da ka magmabali na pilitan, no talaga di mo kaya ti makiin na yat. Desisyon mo day ta, anak ko. Kaya't dagiti dadakkel ko ang mga asawa ak ngamtsak man amo. Takaslan na po kaumata na namin pinsan ti isam ko iti babae. Gapo siguro iti pan nakaloko kidi. Iso akas titirik na kitan. Aging gangarod itakat ba akaklata. Ngam kit di, naragsakaklata nga uray awan no biyawan no asawak. Ang lakastan, tigayem mo, Ago. Alagagayam, agpatinggalangan di taday tapakasaritaan ti may sakabsat, dito'y drama tayo. Manang Bianang! Musical scoring. Eli Palacio. Inyornos para iti drama to gayam yo, JENA ALMOITE. Agyaman kami manan, Diyos tag nginay titunggal maysa.